Asa? Panis! Panis! Oo, nagbaktas. Uy, nayong baktas, uy! Kabantay mo siyang nilihukan. Oh, ano man? Paminaw na ako ba? Murag na something ba? Something. Akson mo siya kasyauti, oh. Ano, murag muluyat pa doon sa hay Inana, ba? ako na siya, good. Nga na ba na? Inana, gina siya normal, gina iya. Di ba na normal, nakasayal man. Ay na, nasipiyat man siguro na. Pero mo man, uso biya. Di na tawag kong iporan eh. Tawag na to ano eh, ipurkahay na. Kabantay po biya ko bay. Gusto kay mga gunit og gamot ba? Oh, tanawa. Kabantay man kay siya, oh. Tanawar ko na sinutan na normal pa ba dahil nas laki? Oh, ganin akong nabantayan no. Musulti gani unta ko pero napugol ako kay makadao ta sa isig katao na to ba. Ay, kuha na na. Uy, sagdi lang, guna, good. Panis, pagdali na dire. Pagdali ko no banis, nausa na may taong ka, oy. Nangayan Ano na, mo oy. ka mabanisa? Abot lang mo ba kay perting inita. Hala, kato wala lagi? Binubad. Gani no. Dili, sa kainit ra na, oy. Mao na nautro yung tingog. Mau ba? Dali na, panis. Sana saluyot nga nainitan kay mo kuan mo bawg. Oh, tam gina. Linda, naunsa naman taon ka Linda, oy. Dim diri magkahilig magtambay-tambay. Sir, kabalo ka sir, direct kagian ng akong mga crush. Sus mga crush. Ayaw palata kung naibog ka. Kay mo nang abusaran ka sa mga lalaki nga crush nimo. Naunsa Oy naman sir, basta kay inani ko no, di po ko magpabira dito kay di ko easy to get. Si Tuget, ikaw mag-una-una. Kisa may ganahan ni Boribas Damingso. Oh, kisa pwede ganahan niya nga moingon mo siya sa kuha nga lamion ko. Sus, gino ko. Tanaw na mo classmate oh. Oh, tanawa unsa akong ingon. Unsa akong ingon sir? Puyo lang Dari laki. sila mo agi pagpuyo. Pagilom sir kay tiguwang na kadina kasabay sa inani nga Ako pagdagabiga-biga. kisa may mubadlong niyo dahil, di ba? Ako ikaduhan yung ginikanan. Sir, kabalo na mi sa unsa among buhaton sir si mali o si tama mo nang paghilom dia kay tiguwang na ka sir. Una mo classmate oh. Hi daw Mingso. Ay. Hi, Linda. Murag kami gid man gipaabot ba? Unsa pa? Kita magipabot na, nailain pa. Murag gimingaw ka sa kuano. Uy, basta mga gwapo nga mga classmate, bingawon jud ko, gimingaw ko ninyong upat. Tanawa oh, sugod na oh. Maugi mo una-una. Pagilom na sir kay tiguwang na ka sir. Inar gyud siya nagahulak dire. Kabalog gyud siya nga mangagi mo dire while lang agyanan kinir man unta. Siton ta Siyempre. sa room unta gihulat mo. Siyempre mga idol taman mo di atangan tagin mo diri sa agyanan kay mga yami biya kay mo basta panington no. Tara oh, nabigatla na gyud ning Pagilom lagi dia sir. Kabalo ba ka, Linda, nga nung ganahan kung eskwela? Para makita lang ka. Ta, kuya magbanat daw minsoy. Kahilas kaluod paminawon. Ay, kasi kong kato sir. Alam mo yun yung banat sir. Nakabugtog atay. Agay. hilom. Ay ra ko ni kabong kabuangi god kay mubukad pong atay ani. Patakar nig bilangkad baya gani. Uy, chat sa ko niya, mapiim. Linda, kasi bakante ka niya ba? Lag boarding house ba? Pagkingahan na. Uy, babae. Isa ra ba na to nga classmate nga babae na. Ingan na. Begini mo dapat ato nang mahalon. Lago nang good. Uy, ayaw gid pagingana daw minso, irespetuhon ato na kay maor na isa na to classmate, tato pagbidli po kay na. Mas lami pa kuana. Ha? Usay mas lami pa ko ana. Usay mo ingon? Dili ba? Kung siksi pa na siya, perting lamia. Aw, pastila, pating mali agi sa kong pandungo gani, sorry jud kayo. Linda, pwede ko mo tapat si mo ha? Go. Kumo si dulat ito. Para jud ba? Ako nga. Ang daming saw. Ah, sure. Diri. Medyo kinisi. Ikaw po na sir. Dili ko ha, patapara ko ha. Dapat na. Klaro ning bana. Bigatla jud ning lindahan ni. Lamia gid ani may klase no. Ano man? Perting lamia, hayahay kayo nya. Kimbog nawa sa hangin ro no, karon ako ng fresh air ba mura kong gigakus sa hangin nya. Tapad di mo crush. Ala kalami paminawon eh. Kaya permi na lang inani no, way klase kay para permi na ako makuyog akong crush. Uy, murag init naman kay diri bay. Oh, murag kaning kuha na init ba? Makapas mo na ni. Uy dili manggod. Nindot kay diri no kay fresh air kayo. Bugno kay dinhiya kay daga kay kahoy. Hey, Manis, dali ba dunot ta? Ipasbasa tag bola. Oh. Sagdi to si Kwan dito mag-igat-igat. Sa malaki basketball. Dili ko kunan ana. Sa Manis Banis ko hindi maganahan nga basketball man eh. Usa rin ganahan mga sport eh Banis. Boxing og ganahan. Sawan boxing ta. Go, sugaw ning Banis tay mamaksing naman inuon. Singiro din tawhana di ay bro. Lain mo mula ko kay mag-ipit-ipit man. Ay saba dia kay basi baka dungog na kay naikan pinunta. Munang ka mo ayon pabuang-buang sa kuwa. Kay wa ni gisanto ning kumuha. Tropang kapatid man ta diri Banis. Bitaw kung kinsa na problema aton tabangan. Ana ba? Mao gani para way problema ba. Kani si Linda ba? Wa na gini na mao ba? Matay sobra na pati ako maestro iyang gitulak para lang makatapad na iyang crush. Tay na yung saon mo na ko ni pagbadlong ning bayhana ni oy. Bigatla naman kayo.
karon sa may buhaton ni kay maguba na ilang istorya diha. Di gid mahimo di na ako ni badlungon ni ako kaduhang ginikanan. Unsa man lay ka istorya sa ginikanan nga wa ako na badlunga. Ngita ko paraan bit. Ilog! Kita! Lugas na ginaron! Oh! Oy! Oy! Sus, nindot man din ang ulaan. Kay makagus-kakus ta. Oh! Ilog! Kana ka na! Kuna po na! Ay, sabi, dangas na bi. Na mo bula bi. Perting bagaan yung magdudula ba? Banga pa Sige na mo, ano yo? Tabang mo ndo abi. Sige dabe! Wardyahe ko ninyo, palaka ko ninyo. Okay. Palaka. Atras kamay, atras. Atras. Ana. Palaka mo ni ring nis babaw ha. Sige! Pagkaanan ako, palak mo do ha. Sige. Sige! Dali sir! Oh, palak mo do. Hala! Goya ni si Siroy! Tara si Batang! Kibisag kita mapasangin lang! Tara! Uy, huwag sa makalinda. Tabangi ko be. Kalit na makalagubuhin noon. Unsa ni agoy, naigo ka doon, nalibat man. Lagilara din mo daw malibat ay. Uy, Bahala ka dra Linda. tiyan ni Siray. Naigo ko na.